Water na. Ito amigo. Sama teman ya. Ayo lah. Mana? Sama ya. Sama. Ayun. Ulog yak. Hindi sumasagot. Pangalan ba na? Ito na lang gusto. Tapi kan ya. Oh, tanggalon mo naman yung mga pinupulot. Sa isipan, mga pagsubok.
Dira naka-juice. Juice! Juice, sabi ng tapo din kanina. Yan na, Jin. Isla, Jin. Wala ni sigari. Ulan ng lung. Ayaw. Diri mo ang pag-atos sa galag sa Ano ko ipayo? Ha? Dako ulit ba dako? Mga nasa lang. Linaon. Mani. Lulung. Ya, ya. Lulung. Dudong, nakawala dudong ba? Ano gabi na? Mga ison, kasi may Kristo. Ato na ipatunod ang lawas ni Archie. Atong nalaran siya. Isa ka man ang